Karong holiday season, naglaray na sab ang mga nagkadaiyang Christmas decorations ug designs nga baligya sa mga tindahan dinhi sa Sugbo. Usa sa mga halinon gyud ang mga mabulukong series lights o Christmas lights nga adunay lain-laing features. Dunay mag-usab-usab og color ug anaapoy Christmas lights nga dunay built-in music. Apan pahimangno sa Department of Trade and Industry sa publiko nga aron masiguro ang kalidad ug kaluwas sa mga palaliton, hinumduman nga tan-awon kung adunay import commodity clearance kun ICC stickers o ingon man Bureau of Philippine Standards kun BPS label nga nakatatak sa produkto. Not just here in Cebu, no? Not just nationwide even, like worldwide. So once tourists come in, nagyunay dala nga kwarta. And that is what this opportunistic criminals is. Nagkanayon si Soralta nga gihingusgan sa DTI 7 ang pagpahigayon og surprise visit sa mga tindahan aron masiguro nga walay gibaligya nga mga produkto sa merkado, ilabi na Christmas lights nga substandard. Kini ilabi na nga dunay mga insidente sa sunog kaniadto nga hinungdan sa low quality nga mga series lights. Aso ni Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva nga nakig-alayon sab ang kabumbiruhan sa DTI aron mapahibaw sa publiko ang risgo nga dala sa pagpalit og mga baratuhong Christmas lights. Patronize nga mga ang publiko sa mga baratuhon kay nga mga series lights nagtangag ning kini og risgo sa dakong sunog, no, kay dali ra kining muinit, daling malanay, gumikan sa substandard ini. Apan giklaro ni Villanueva nga karon tuiga, wala sila'y natalang sunog sa dakbayan tungod sa Christmas lights. Alang sa mga mas gusto og sustainable nga mga dayan-dayan sa Pasko, mamahimong makabisita sa mga bamboo parol makers sa sitio San Roque, Kawayanan, Barangay Lahog, syudad sa Sugbo. Ang ilang baligya mga skeleton parol o mga parol nga wala pay design. Mapalit kini gikan sa 150 ngadto sa 300 pesos, samtang ang mga customized pieces magsugod sa 500 pesos pataas. Saysay sa parol maker nga si Hazel, sukad pa kaniadtong 1990s nagunang panginabuhian gyud sa iyang pamilya ang pagpamaligya og bamboo products. Sa to ginagman siya na siya. Di ka masero ba. Kaya sa mingaw, pwede gid nga mingaw. Nagyapon. Ang masarang ron kay sa tong pandemic na niagi. Mingaw sa una. Hindi maging makagawas sa mga tao. Gawas sa parol, doon na pay laing produkto nga gibida ang mga residente sa maong dapit. Mao ni among baligya dinhi mga products sa lahog. Like sofa, pwede ang price na mo ani is 3.5. About sa among mga bamboo, like kanilipak, gamit siya sa pwede coral, salog, or pwede sa mga tangkal. Anything nga magamitan og bamboo. So kisa to mga nanginahanglan og mga bamboo furniture, visit lang mo lahog. Nami dagan available na stocks. Apan sa mga mas gusto og ready to hang na nga mga Christmas decors, doon na po'y nakadisplay nga mga baligya sa kadalanan sa Gorordo Avenue sa Naasuyng Barangay. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.